Mga ka-Uy Nation, December 16, 2024 no, grabe kapaspas mga adlaw no. Karon December 16, ika-16 na to nga adlaw sa atong daily upload. Sugod ta December 1 Domingo karon, Lunes na po December 16. Ug karon no, bag-o na po nitong video, kauban gihapon atong bag-o na binuhi no. Ako gyapon ipaila sa inyo mga ka-Uy Nation si Ara. Mo ni si YT mga ka-Uy Nation no. So first time ta or kanang panagsayo ta magbihi og iro kay cat lover man ta. Pero karon natay binuhi nga usa ka dog. White ang pangano bisag itom tungod kay iyang medyas puti mag-color no. So manang white. So kini siya no. Atong ginauban sa atong upload gikan sa December 15 no until 30 depende kung bakante pud ta mga ka-Uy. Pero karon uban man siya karon sa atong pag-shoot og video kay gamay pa man atong ginauban. So karon mga ka-Uy, naro ko ingon sa inyo ha, gamay ra kini nga video karon sa adlawng Lunes no December 16, 2024. Naba may kaila mga ka-Uy o nakasuway na baka na makamit o mga tao na grabe kayo ka-ungrateful. Kung ingon tag ungrateful kung bitaw mga tao na kaingon ta nga walay utang na loob. Kumbaga, after sa inyong gipang buhat sa una, after ninyo siya gipang atiman, pero wala gihapon nila makita imuhang kahago. And pinaka worst is tanan na mga maayo na imong gibuhat is wala nakita. Kung ilang nakita lang is kanang gitawag na mga mali nimo bisag gamay ra kaayo. Kung namagod ko kaila mga ka-Uy ning ana no, luoy po kay ito siya ang akong kaila pod. Tungod kay na siya mga gipang atiman, na siya mga gipang guide ng mga tao, no, gikan pa sa sugod. Hantod milabay ang mga panahon, no. Nandag ko ang ulo aning iyang mga trabahante, no. But pasabot ani mga ka-Uy no, akong kaila mga akong amigo is na siya business. Then sa sugod pa lang, no, na siya giamuma, na siya giatiman ng mga trabahante. Sugod pa lang is iyang ginaatiman jud og maayo, ginatudloan no say maayo. Then karon nga ni angat-angat na yung mga trabahante is nagitawag na mga panghitabo nga walay utang loob or dili grateful ba or ungrateful ning iyang mga gipang atabangan sa una sa paglabay sa mga panahon. So kini nga panghitabo mga ka-Uy no, usa sa mga binuhatan or attitude sa tao nga di jud pod maayo. So halimbawa ikaw na ay nagatiman sa imuha no. Kumbaga example na lang jud ani, usa ka katawo nga sa una wala pa joy hanaw no, tapos naigi-introduce sa imuha, gitudloan kag maayo, tapos kana nga field na imong gisudlan is ni maayo ka, ni improve ka, tungod kay nagsugod ka o gisugdan ka sa pag-atiman atong usapod ka tao. So kung ana gyud mahitabo sa imong mga ka-Uy no, is dapat grateful jud pud ka ug di ka kalimot sa mga gipangbuhat atong nga tao sa una ug labaw sa tanan. Dapat ka masabot kung kato siya nasayop pod nya dili pa jud permanente masayop, ibutang nato kapila lang is imong tan-awon pod tong iyang mga binuhatan sa una nga maayo. Kay kasagaran sa mga Pilipino mga ka-Uy no, is kanang gitawag na sa kadaghay tama nga gibuhat sa tao ang mali ra poy mabantayan no. Kumbaga makalimot na jud sa mga tama nga gipangbuhat kana siya nga batasan mga ka-Uy wa jud na siya lami no. So kini ato ra pong gi-open tungod kay naluoy pud ta sa tong kaila pod na naka-experience og ana ng mga tao nga mga ungrateful. So after all sa iyang gipangbuhat sa gibalo sa mga tao nga iyang gipangtabangan, iyang giatiman og giamuma is wala mali ray gibantayan sa iyaha og labaw sa tanan wala nay respeto. So yung anak kabati no, ikaw manggali giatiman ka sa unang panahon tapos karon nga ni asinso na ka, karon nga ni improve na ka, ni develop na ka kung sa magani nga field imong gipangbuhat is wala na dayon kay respeto no. So kana siya mga ka-Uy no, bati jud kay na karon pangutanan nako na ba moy kailan ning anak mga ka-Uy nga anak na mga ungrateful kayo ng mga tao no. So kana ako ibilin karon sa adlawng Lunes no December 16, 2024 sa atong video, atong daily vlog. Ug karon no naabot na tag 16 ka adlaw gikan December 1. So taas-taas na ning agi no. Nakatunga na ta sa atong goal nga mag-upload og 31 or 30 ka mga video karon nga bulan nga December 2024. So daghan salamat sa pagtan-aw mga ka-Uy no. Kung niabot man ka diri sa katapusan sa atong video ug hantod na pud sa sunod. Bye.